Yan. So, yan. Wala mong sakyan. Oh? Dalibi ba? Di pwede maglimti na. Oo, gani. Grabe makina mga bayo. Tingnan ko. Mga vlogger ang tatanan ni Day. Oh my God! Welcome to my guys. So cute kay magsakyan na no. So kinimudagan madako kay pakina oh. Kinabay mo. Wapo dre kayo ng tanong sa glass. Kita yung labas. Kapalo di kong dagang pagkaon. Katong dari ba ay juice. Patay dala juice dira. Gani. Ada kay kon. Kung yung sitwasyon dating Boracay, kumuto din pa kumuto. Ito na may gipalahay lagi ito nga white sand sa babaw. Nice sad na. Word ba? Stay word. Nakikita entrance fee diri day oh. Motor may tanan. Motor may tagsamig mo to hour kaya.
All fun. Walay, tagwi-taguyan na nami sa barangay Sudlon. Yes, yun na kami sa lugar. Lalabyan na mo ang barangay to. So, sa una, gabaklayon pa namon diri sa una. Oh. Na dira ang kamingawan. So, kini nga liguan na di mi mag-expect nga musikat da ini. Sa unang panahon, diri pa taon mi mamingwit. Karon gi-develop na. Yeah, rabi oh. So, paluparan tanian niya para makita na to ang barangay. Guys, ito mga guys. Gobe. Kaya ko mabidyo. Ses. Power. Kani juga sa mong barang among kan lugar. Parang dito di ang kani Socorro ay ang Sudlon. Yes. Tan sa una dito.